Hello guys, good morning. Ako si Nini Gargar. Muhatag na po ninyo og weekly horoscope guys from August 3 up to August 9, 2025. Okay, sa dili pa na ko ipadayon ang pagsaysay sa atong weekly horoscope guys. Baga po sa ta ni Lord. Lord, thank you for the blessings. Thank you for the gift of life. Thank you for everything, Lord. In Jesus' name, Amen. In the name of Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Karon guys, atong isa-isay na ang atong gikahinaman nga weekly horoscope. Okay, ang nataw sa January, nahimot siya karong adlaw. Malipayon siya karon sa mga balita og nahioknol siya sa mga nakaplagan niya nga mga nindot nga mga story. Okay, og siya mahimutanon og malipayon kay karon. Og mahimot siya sa kalit sa dili madugay nga makalukso siya sa tumang kalipay. Then, ang nataw sa month of February, halimbawa kung ikaw adunahan, unsay imong buhaton? Mao ni ang pangutana sa iyang kaugalingon. Og mingon siya nga, kung madato ang nataw sa February, himuon niya nga mutabang sa uban nga nanginahanglan alang sa pag-alagad og sa pagmugna sa maayong tingusbawan sa mga lain-laing nanginahanglan dinhining kalibutana. Okay, malipayon siya og may mutanon sa kalit sa mga balita usab nga wala gyud siya magdahom niini. Then March, ang nataw sa month of March, may mutanon og malipayon siya kauban siyang pamilya og mahimutanon siya sa mga balita. Nakatugad siya nga og walay work, mahimong magbanding ang isag-isa. Og kini gikahimot niya pag-ayo tungod sa mga invitation og ban pa. Kalipay nga walay sukod ang gibati karon tungod sa pag-alagad sa kahimot og kalipay. Og kalit siyang nakatawa og nahimot pag-ayo. Og ang iyang pag-alagad okay. Og mahimutanon siya kay dunay balita gikan sa iyang hinigugma nga wala niya damha. Og kalit siya iyang kadaugan nga wala pod siya magpalandong niini. Then, month of April, alang kaniya usa ka talagsaon kung dunay hiya sa pagdagan, paglukso, paglangoy, og uban pa. Hinoon mahimot sa anon siya kaayo sa iyang gihimo tungod kay kini iyang gi-apply gyud niya iyang kaugalingon kung kaya ba niya. Nahimot siya kay kaya di ay. O kini gikalipay niya pag-ayo og malipayon iyang gibati uban sa iyang mga mahal sa kinabuhi. Ang month of May, malipayon usab siya karon tungod sa iyang mga pangandawi sa kinabuhi nga nahimong napustro. Kalipay nga walay sukod iyang gibati karon og mahimutanon siya uban sa iyang mga pinalangga. June, ang nataw sa month of June, kinahanglan niya ang pagkighigwaos alang sa matinud-anon nga gugma. May mutanon malipayon siya apan dili siya gusto nga magpakita og abilidad nga maayo sa tanan apan dili diay. Kinahanglan nga prangka og praktikal ayang pagkatao og dili siya gusto dunay limbong. Gusto siya kinahanglan matarong matinud-anon, dili siya gusto pamakak og uban pa. Kay kini ra gyud ang kalipay ngayang gibati kung ang tao dili bakakon. Then month of July, alang kaniya ang kahimuot og kalipay sa tao, mao ra gyud ang pagmugna og kaayuhan. May mutanon og malipayon siya karon tungod sa iyang nakakuha nga tingusbawan. Tungod sa iyang paningkamot, nahimong nasikat siya og nahimong na-improve iyang kinabuhi. Dunay progress kalit. Sa ato pa anam-anam. Og kini gikahimot kay sa iyang mga suod sa kasing-kasing og mga suod sa dughan. Then, month of August, ang kalit niyang kahimot usa ra gyud. Mao nga siya mahimong makatugkad kung unsa ang kinabuhi. Karon nakatugkad na gyud siya nga ang kinabuhi kinahanglan gyud ampingan alang sa kalipay sa uban nga nahasol niya pag-ayo og kini iyang himuon alang sa pag-alagad og pangandam sa panginabuhi usab nga mahimutanon og malipayon
alang sa pag-uswag o pangandam sa umaabot. Then, month of September ang nataw niini nakugang siya sa mga talagsayong balita. Dili siya gusto nga mapobre siya. Gusto siyang maningkamot sa pagtrabaho alang sa iyang kaugalingon ug alang usab sa iyang mga palangga. Dili pa siya mo asinso karong panahon na apan tungod sa paningkamot sa umabot nga panahon mahimo siyang makakaplag og maayong balita og kini gipangandaman niya pag-ayo og gipangandoy nga unta mo improve na iyang kinabuhi. Then month of October malipayon og mahimut-anon kay siya karon og kini gikahimuot niya tungod kay dunay nakaplagan niyang swerte alang sa iyang pagkatao og mahimong malipayon siya karon tungod kay dunay mga tawo nga nagmahal niya pag-ayo og kini gikahimuot niya sa hilom. Malipayon siya og mahimut-anon tungod sa pag-alagad nga nindot o pag-alagad nga og mga pangandam. Og kini gikalipay niya kay og nagpasalamat siya ni Lord. Ang month of November ang nataw niini malipay siya kay karong adlaw mahimut-anon og mahipahiyumon. Dunay balita nga nakapahimot niya pag-ayo og kini iyag yung subay og asa ni padulong nga mga balita. Og kini gikalipay niya pag-ayo tungod kay ang pangandoy niya sa kinabuhi hapit na gyud mulambo og mulampos. Then month of December, malipayon ang month of December tungod sa mga balita og nahasol siya pag-ayo unsaon niya paghimo nga makwartahan siya. Apan wala pud siya katugkad kung unsa kini. Mao nga nahimot siya malipayon tungod sa mga balita usab. O kinay ikahlipay gyud niya pag-ayo hangtod sa hangtod. Dunay balita sa kalipay og dunay balita sa kadaogan. Og kini gikahimutan niya pag-ayo sa umabot nga panahon. Guys, nahumanag yun ko sa akong task nga weekly horoscope, no? Shout out to Donate Dinoso, no? Nangandoy kay siya ani nga mag horoscope ko kay gusto siya maminaw sa iyang kapalaran. O kini ikahimot niya pag-ayo. Shout out to all of us. Shout out to Holy Child College Subotuan School and Hospital. And shout out to all universe. O kini sinini gargar mo ingon. Hanggang sa muli guys. Bye-bye. Og mo ingon. Ako nga, goodbye. I hate to see you go, but have a good time. So long I miss you there I know, but have a good time. Have a good time to lubas guys. God bless. Mga boy po. Mwah, mwah, mwah.